adto lingaw-lingaw lang karon nakapalipay na sa mas daghang mga tawo online ug nahimo pa usab nga pamaagi nga mukita ug makatabang pa sa kadaghanan apil na niini ang mga magtiayong Bisaya nga sila si Vic, Desucatan ug MP Girl. Kini ang report ni Femery Dumabo. Usa lang kini sa trending online. Gani minilyon na ang views ug liboan ang shares ug comments. Seryoso ang topic, kalabot sa pagdili sa angkas sa motorsiklo bisan sa magtiayon. Apan natuki og napasabot pag-ayos samtang naghatag og lingaw. Si Vic Desucatan ug asawang si Linlin o mas na ila online nga MP Girl. Kapinas sa katuig nga gisunod sa minilyon ka FB users ug libuan sa YouTube. Internet cafe attendant si Vic ug tindera sa una si MP. Upat ka tuig na silang minyo ug ang pagpakatawa ang usa sa mga lamas sa ilang paghigugmaay. Daan na nga komedyante si Vic, mahiligon sad siya sa sayaw, kanta ug pagtagik og musika. Di man ko perfect kami mabuhat ang video ko pero ginahuna din ako pirmi kung ako maapakang tao. Wala mapakan. Wala bitay ka ng masuko nga tao ug di pa ni makadako. Nagplano nga mag-vlogger or maghimo sama sa mong pang-obra, padayon Padayon lang. lang, Og naay mga basher inana man jud na siya. normal. Bali imo lang gyapon silang love kay maabot ang love, panahon maganahan siya sa imo so may mahimo ganahan na mo sa siya imo. followers. Ang technique ra jud na i-love ra jud mong obra nimo dapat kung malingaw ka sa galingon mas malingaw pa jud sa tan-aon. Ning quarantine period, mas daghan na silang panahon sa pagmugna og video nga makapahigmata og makalingaw pa. Sa Pilipinas pumasok na ang corona. Mag-ingat tayong lahat, dahil nakakamatay ang corona. Ako problema na ko pare. Kani ang uban na ako nang gini-isolate pare. Ako mahimo mari ba? Ibarter ko rin na si Daka sobrang dilatag na mga bugas pare. Tayo lang pagigma mga pandemic nya tan-aon mo murag problemado kay mga tao ba dapat maglingaw-lingaw tani kay mabro apektuhan man. Sa ilang kita online, di lang nakatabang silang pamilya kundi napaambit pa nila sa mga nanginahanglan, ilabi na sa mga silingan ning panahon sa pandemic. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.